Mayong adlaw, mga kabaka ug mga kakanding. Ayaw mong kabalaka. Kung daghan tag pagkaon sa baka ug sa kanding, di ta mabalaka. Pero mo aksyon tag kabalaka kung ng ambisyon ta mo pakaon og kanding. Unya, og magbuhi pud tag baka nya watay ipakaon. Muna nga atong topic karong adlaw mo gining pagpananom og forage. Kita ninyo ni, bag-o na mo ning giharbisan. Naa na tay gitanom nga Napier grass gihapon. Undercrop, intercrop. Under siya sa existing nga coconut trees ug sa cacao, in between pud siya. Na paggali tay saging. Mais-mais permero ang gitanom sa kong papa dire pero isagulan na to og Napier grass. Pakita na ko sa inyo ha karon mga kabaka ug mga kakanding ay kabaka. Ay kabalaka. Kita mabalaka kung daghan tag pagkaon sa tong buhing mga kayupan. Mga 2 weeks ago, nagpakanal ta dire. Girehab na to ang kanal para sa to ang basakan. Karon nindot na ang daloy sa kanal no. Oh, straight na. Tuloy-tuloy na ang tubig gikan dito. Pero ang mga kinalot gani gikan sa kanal, tambok man kay siya nga yuta. So naka-decide mi nga gitanuman na mog Napier. Oh, after 2 weeks tanawa, tubo sa Napier, perting ninduta. Napier grass o mas ginatawag nila nga Napier grass. 2 weeks pa lang na. Cuttings lang ang atong gitanuman na. Per experiment, doon naman ko iniingon nga mas nindot daw tong gulang. Pero dili tong gulang kayo. Kay kung gulang kayo, dugay siyang mutubo kumpara sa kanang tama-tama lang gani ang age. Tanawa, compared sa isa ka area nga among gitanuman og Napier grass nga gulang kayo, dugay siyang nitubo. Pero kini, kay daplin sa yuta, daplin sa nagdagayday nga tubig, dalian itubo sa Napier grass ba yun eh. Tanawa, 100% ang iyahang growth rate. Iro. Napadula tong iro kay basig kaunig sagbot ning iro. Tanawa Napier grass. Diha na mo siya, kinalot na siya actually nga yuta. Gipakalot man amog bakho ang pagpalalom sa area padulong sa basakan. And then ang kinalot nga yuta na apan evaluation nakita na ko nga tambok kaayo. So ingnan ako akong kauban rin sa farm nga tamni siya og kuan boss. Napier grass, amazing kay ang resulto. Oh. Naka-conclude ko nga ang Napier kailangan niya og tambok nga yuta una og sapat nga moisture content. The best moment yun kung ting-ulan pananom og Napier grass para sigurado ang gitas-on sa iyang survival rate. O parehani karon no. So after 60 days ani niya pwede nang harbisan, and then ang pag-harvest sa Napier grass kay nahanglang puok. Kinahanglang puukon siya para mubaga siya. Expert says nga ang Napier mohangtod siya hantod mga 5 ka tuig una pa siya mo kuan or more. Una pa siya mo undang og tubo. Yan. Diri dapita target nato nga magtanom ta og legumes. Ang ato ang project diri sa Albores Farm, baka puhon. So gikan sa NDA, National Dairy Authority, that will be on the 3rd quarter next year. Pero sa pagkakaron, ang atong concentration is ang pagpananom pa lang og forage. Yan, kana diha siya. Sangkad-sangkad na siya og forage. Napier, napuntay mais-mais. Hopefully makatanom pud tagdaghan nga legumes. And sa pagkakaroon nga wala pay baka, ang atua lang sang gibuhi diri sa Albores Farm ang kanding. Ayan. Pero muna ay ginaingon sa basic principle sa pagpamuhi og baka og kanding.
siguraduhon na to mga kabaka o mga kanding, kakakanding nga doon na tay pagkaon para kanila kay basin og moabot ang panahon nga sila ang baka og kanding may ang atong balbakwahon or papaiton. Ayan. Until sunod nga video, salamat sa pagtanaw mga kabaka og mga kakanding. Kung daghang pagkaon sa baka og kanding, walay angay kabalakan.